paningkamot nga i-develop imong kaugalingon sa imong kaugalingong version sama nimo. Ayaw pagsalig sa mga tao nga kaila nimo, nga importante ka lang nila sa panahon nga nanginahanglan sila. Itatak yun na sa imong utok nga moabot yun ang panahon nga naay tao nga imong gitabangan, imong gisaligan, imong gikasuod, nagatuo ka nga makasalig ka, nga sila maga-comfort kanimo kung maabot nga naay mga unos, mga pagsuway sa mawang kinabuhi. Kung kinsa patong imong gisaligan, imong gitabangan, sila pa mismo ang muhila nimo parang sa imong pagbagsak. Maong higugmaa ang imong kaugalingon. Ang kinabuhi dili permanente. Ug kahibaw ko bisan unsa pa kabugat ang imong mga unos sa kinabuhi, mga pagsuway, kaya ra na nimo. Salig lang sa kaitasan. Ingat!